Grabing baha sa Bingkungan, guys. Ba ang balay kay. Grabing baha, guys, oh. Nagali na nangkot diri o ah. Wa na mo sa ka kagi sa. Mga sakyanan, guys. Nah, Guys. Kani diha gahi ba na? gay ni dia repita. Ana man sa pre sa ita. Grabe, guys. Anong dito? Oh. Wala. Saan sila ka mga duha ka duban puti? Wala na, guys. Ilangoy na, guys. Ambot guys. Napay ban, guys, nga gitulak, guys. Ana. Nagre sa lang guys. Sa Bingkungan ni, guys. Bingkungan. Lapit, guys. Ada dia. Okay. Guys. Barang dagat, guys. Mulai na. Mulai. Dara, guys. Nagawas nami, guys. Ay, salamat. Naon kang lubot guys, kasi nahog mo na guys. Dili na ni kalubinan, guys. Kuha na ni, sapa na ni. Sapa na ni, guys. Balay, guys, nilubog na. Ang mga saging, guys. Kuha na yun. Saon na na. Mga balay. Oh. Kili ng balay, guys. Tanaw na tong sapat Bingkungan, guys, kung noon sa ninitabo. Oh. Ang mga buhaya ni, guys, nang lukso na. Oh, guys. Mga sakyanan, guys, oh. Traffic padung nagdabaw, guys. Kami padung migmati, guys. Ang tubig sa Bingkungan, araw, awas na, guys. Di na mapugnan. Di na mapugnan eh. Ano yung buhaya, guys, oh. Kabaw. Saon na ni, guys. Kalubin na, nahimo ng sapa. Traffic. Traffic, padung Davao. Di naman toy, guys. Ang balay, guys, nilubog, guys, oh. Tos, saan na? Na. Ang layas ng mga tao diya, guys. Nilupad na. Tara ang tubig sa Bingkungan, guys. Wow! Ang laki, guys. Oh. Na. Wa man po'y tao na ano, guys, wa mo'y tao nakitaan. Ingon na, guys, ang naitabo diri, guys, sa Bingkungan, guys. Tinluya sa kaimtang sa mga tao diri, guys. Tinluya, guys. Kung saon na ni. Karon nas tulay, guys, traffic pagyapon padung ni kuan. Padung pa tagom ni, guys. Saon na ni. Awas sa siguro tubig diapon. Diri lang kutob, guys.